Once again, maayo na pong adlaw or may gabi. Kumusta? Kumusta Kristohanon? Kumusta anak sa Dios? Maayo ba ang imong kinabuhi within this week or nagbalambuon ba, nagmadaugon ba ka kanunay? Praise God. So salamat sa tumboy nga Dios. Lain usab nga adlaw, gabi o panahon ngayong ihatag nato. So sama sa akong ipasalig sa miagi, continue kita sa atong topic nga kanang horoscope napta o kanang zodiac sign. Kang kinsang gahom ang atuang topic karon sa thumbnail. Kang kinsang gahom ang nagpaluyo sa horoscope o sa napta o zodiac sign. Kinsa man na yung nagpaluyo ana. Ug ano nga mo makahimo man sila gahom. Now, natay pagabasihan nga bersikulo ni ana. Okay? Buhat 16 atong pagatunan igsuon. Usa ka adlaw ni ana samtang nagpaingon kami sa dapit nga ampuanan. Buhat 16 ha. Dapit nga ampuanan, gisugat kami usa ka ulipong babae nga gitugahan sa yawa ug gahom sa pagtagna sa umaabot tungod sa iyang pagpanagna sa kapalaran sa mga tawo. Hallelujah. Naay gisgutan diri igsuon nga gitugahan sa yawa ug gahom sa pagtagna sa umaabot. Okay? Dunay babae diri ni sugat nila Apostol Pablo ug ni Silas nga gitugahan di ay sa demonyo. No, nanagna siya tungod sa iyang pagpanagna sa kapalaran. Naay gisgutan diri kapalaran sa mga tao. Nakasapi pag-ayo ang iyang mga agalon. Nakasapi maayo. So kaning tawhana kabalo siya kapalaran sa mga tao, tagna no, nadya. Verse 17. Misunod siya kang Pablo ug kanamo nga naninggit. Kini mga tawhana, mga sulugon sa labing halangdon nga Dios. Nagsangyaw sila kaninyo sa mensahe sa kaluwasan. Iya kining gibuhat sulod sa daghang mga adlaw hangtod nga gisamukan si Pablo ug nilingi kaniya og giingnan ang espiritu. Sa ngalan ni Hesukristo gula gikan kaniya ug migula dayon ang espiritu. Diha ang mga agalon sa babae nakaamgo nga dili na sila makasapi. Gidakop nila si Pablo ug Silas ug gidala ngadto sa hukmanan. Okay? Doon na istorya diri nga mo explain sa ato ang topic karon kang kinsa man gahom ang nagpaluyo sa horoscope o kaning kapalaran, no, gisunod from January to December. Walay laing tubag suon. Tuga kana sa gahom ni Satanas. Gitugahan ang mga babae sa pagpanagna sa umaabot. Okay? So, kung mo nang i-relate karon, kinsa man ang mga gitugahan, ang mga astrologers. Gitugahan sila sa gahom ni Satanas sa pagpanagna sa mga matawo from January to December. No, doon na sila tuga. Ug mo gani nga makabantay ka nga ano man pud nga musalir man pud. Mananumi mo man pud. Murabag mo musalir. Dabang mo effective pud ang ila pong mga tagna. Insakto pud ba? Ano man? Kabantay ka kining maong babae dining gisigutan? Nga insakto man pud ang iyang panagna nilang Apostol Pablo. Di ba niyon siya? Kini mga tawhana, anak kini sa halangdon nga Dios ug nagsangyaw sila sa mensahe sa kaluwasan. O tama. Sakto ang giingon sa babae. Sakto ang iyang pagpanagna. Okay. Tungod kay sakto man ang iyang pagpanagna. Ang pangutana, iya ba si Ginoo yang gahom? Kay sakto man? No, dili ang yun diri. Tuga sa yawa. Gitugahan siya sa yawa sa pagpanagna. Abi nimo Satanas do na pud say power. Kabalo pud siya mo tagna. Kabalo pud siya mahimong milagro. Okay? That's why daghang mga false prophet dili ka kumbiyansaan nato karong panahon na daghang mga mini nga propeta nga iyang gitugahan. No, ang mga mini nga mga propeta gitugahan na ug kaalam sa pagpanagna. Insakto ang ilang mga tagna. No? Walay sipyat ang ilang tagna. Apan ang nakaproblema kay dili gikan sa Ginoo. No? Dili gikan sa Ginoo ang ilang gahom. Now kaning babae diri gipagula ni Pablo, niingnan ni Pablo. Gula diha. Ug migula ang maong espiritu. Migula ang maong
espiritu nya gikan dayto sa tuga dayto sa demonyo. So muna yung atong hisigutan karon kang kinsang gahom. Nang musalir man pod kung mubarang, kung mudaot ang isig ka tao, mahitabo man pod atong iyang padautan. Madaot man pod ang atong iyang padautan. Okay? Nya makayon ta nga kinsa man ang gahom. Nga makapungutan ang uban kani gamhanan guni mananambala. No, naa guni Ginoo. Oy, dili tanang mga mananambal igsoon. Dili tanan nga mga kabalong mo ayog sakit. Ang gawom anak gikas Ginoo. Munang kita ganing mga Kristohanon gibawalan ta dunay babala nga dapat dili gud ta mudangop og mga mananambal, mga mamamarang. Dili ta mudangop sa mga tikonsultag espiritu tungod kay niyon ang Biblia Deuteronomio gikasilagan kini sa Ginoo Leviticus 19:31 nga mahugawan kamo. Okay? Dunay mga mamamarang. No? O kung tinuod kang mananambal anak kas Ginoo gipadala kas Ginoo nganong kabalo kang muayo kabalo pug kang mubarang kabalo man kang muhimo pug sakit dili gikas Ginoo ang maong gahom ngano man nganong butangan man nimo ang tawo og sakit kabalo tuod kang muayo apan magbutang pug sakit kada kong panapi ang usa ka mananambal panapi na igsuon usa ka panapi na siya which is unbiblical siya. Dunay babala ang Ginoo nato sa Biblia nga bawal kitang mudangop niya. Ano man? Kay nakaambit kita sa spirit of infirmity. Matingala ka, niadto na kaanang mananambala. No? Naayo karon ni uli ka. Oy, pagkasunod bulan ana po nitong nga laing sakit. Unsa man ni? Unsa may purpose? Para masapian ka. Mo gani ang mga patuo mga diwata gastuso kaayo. Ano man? Imong sakit magbalik-balik. Siyempre ako buhing testimony sa ako nagtuomig napta, nagtuomig zodiac sign kanang horoscope, nagtuomig mga diwata, mga patuto. Karon nadutlan man ko. Naabot mas punto nga nibutod akong liog diri igsoon tulo ka semana wala ko ka eskwela. And niadto mig mananambal, dias tayasan nga lagtining ngilala gulang na siya lula tining akong tawag niadto mi nagpakisayod kami nya kay wala pa koy Kristo ato no wala pa pang Ginoo ba wala pa po koy kaila Ginoo ato nga time gamay pa ko nga high school ko mga mga 12 or 13 akong edad mga second year. Okay, so muna nahitabo pag adto na mo dito sa mananambal kay nagtuomig diwata mga patuto nga kuno gipadautan mutong giadto na namo dito iyon dayon tong nga lagtining layo kayo ang amua pakuan nya ilatayasan layo kayo ang lugar apan niyon ang maong gulang dong naligo kag adlong Biyernes nya samtang naligo ka imong natugpahan kuno nako ang mga dili ingon nato kay naligo pug kuno sila Biyernes no Biyernes ug Martes mga ligo ang dili ingon nato daw. Natugpahan kuno nako patay ang bata sa dili ingon nato. Karon pagkapatay, siyempre kay wag ko kita. Espiritu ko na sila pod. Pagkapatay, gisampalong kuno ko dire sa ang papangig mo nga ni buto dire murag bato. Perti pagkagahiya igsuon dire sa akong ang papangig. Di dangop mig mananambal. Yun siya. Dong mo ni tabo. Imo na dumbugan yung gisampalong ka. So ang buhaton na ni muhalad kag ugis nga manok. Unya kada bulan moari ka diri sa amua sa tayasan og magdala ka galon nga sudlan og tubig katong sa banga nga nagtubo ng Santos sudlan og tubig motoy akong sig-im nun unya mao poy nakakupos igsuon nya ingon siya nga naligo ka aning adlang Biyernes aning lugaraha specific ayo tag-an kayo igsuon pareho aning babae diri ni Pablo tag-an man kaayo. No, si Pablo anak sa langdong sa Dios. Ako natag-anan sa mong babae, layo kayo ng amua. Kisa may musugilo niya. Perti man pakalayo Pero nakabalo siya nga naligo ko anang bulana, anang adlawa, anang pitsaha. Sakto ang area, pakuan, ang suba. Updated kayo ang pagmanagna niya. Nga kisa may dili mo tuo nga klaro man kayo natagna niya. Okay? Plus nibilib man ko
nadutlan ko, naayo pug ko. Okay, naayo ko. Moto naghalad nami, practice nami halad-halad. Nagsunod nami. No, nagsimba nami mga larawan atong time. Abi ni igsoon, urot ang among turong baka pagbalik-balik. Mayong gugo nga ang mga patuo-tuo diwata gastuso kaayo. Kapila man gipabalik-balik og tayasan. Pliti na mong papa. Nunya usa ka tuig, usa mahuman. Usa pud mo kupos sa katuig. Pila kay gayon balik-balik mo sa tayasan. Di ba mahurot ay mong os katurong baka? Inana. Di ba? So inana, gayon ka ni salir pod ni og barangon mubutod pod. Naa sila'y gahom. Unya makatagna po sila. Detalyado pa kayo. Updated kayo. Ang lugar, ang pizza, ang bulan. Ug kanus aka. Naghimo niya na. Grabe kayong mananag-anak. But ang yang gahom. Dili day gikan sa Ginoo. No? Dili di ay gikan sa Ginoo. Kung dili tuga di asyawa. Ano man? Para pagpasalaag nato nga magpabilin tang mutuo sa mga diwata, barangan, sa mga albularyo, tagna-tagna, gusto sa tanas nga magpabilin ta diha. Sa napta, horoscope, gusto siya nga mauna itong advisor. Nga naman, ang mga naghimo niya na, ang mga founder niya na, founder sa napta, horoscope, is iyahang mga kampon, iyahang mga leaders, iyahang mga gipangtugahan o kaalam nga sama niya na. That's why, ang mga tao nga nagtamod niya na, grabe, dili mabangbang ang physical body, gidaot o nadaot maayo ang physical body. Wala gyud kahilti sa atong physical nga lawas. Ngano man, spirit of infirmity tanang klase balatian atong gi-invite. That's why atong makatigulangan karon magbalik-balik ama balatian mga sakit, magpuli-puli rabi sa unsang sakita, magpuli-puli. Sa mahinungdan, spirit of infirmity, kapalaran, zodiac sign, horoscope, unbiblical, astrology, mga Illuminati, no, gitugahan ni Satanas. Karon, tuga ni Satanas nga mo tuo ka. Kung imong tuuhan, sakyan na sa demonyo, madaot ang atong kinabuhi. Dapat natong biyaan. Biyaan na to ang kasilagan sa Ginoo. Kini mga butangag kasilagan sa Ginoo. Dapat ang kasilagan sa Ginoo biyaan nato ni. Dapat ang makapahugaw nato biyaan nato ni. Kaya sa kung mudangop kamo niini mahugawan kamo. Physical body nato madaot. No? Plus gastuso pa. Ang Ginoo makarestore sa atong physical nga body. Ang Ginoo mo'y makaayo nato. No? Direct to God. Duol kas Ginoo do na kay balatian. Pray. Ayo nagadtog mananambal. Ayo nagadtog mga albularyo, mga tagna-tagna katong kabalong mubarang, kabalo pong budaot. Ayo nagadtog didto ngano man magka-gather ka og laing espiritu. Hasta pa yung pamilya unya magsakit-sakit pa. Hasta pa yung pamilya magkagubot pa. Di ba? Direct to God ta. Only the Lord Jesus Christ ang makahil sa tuwa. Kung doon na kay balatian karon in the name of Jesus, healing power maabot kanimo. Ang Dios ang maghikap kanimo. Doon na kay pamati sa imong lawas karon. Si Kristo ang atuang gamhanan manluluwas nga mao'y nagpalansang sa cross. The blood of Jesus can cleanse us from all unrighteousness. Amen. So horoscope napta ang biblical igsoon. Ug dili sa mayong resulta kung mosunod ta sa iyang mga gipangtudlo. Wala. Pila na katuig nagsunod ta. Mga tinuhan, mga diwata halad-halad, no? Abi nimo napta tanan mga halad-halad, napta na gikan. No? Pag kalag-kalag, manampit, napta. No manano, magtukod og balay, butangan ng haligi og mga sinsilyo para dili kuno mahutdan og dili mahutdag financial income ang maong pamilya. Daghan lagi nga purdoy, daghan lagi nga gawas kay wala na kwarta, di ba? Tinuod pa na. No, matag Disyembre, matag bag-ong tuig, napta ang gisunod, no? Magkuha og mga 12 ka mga prutas nga lingin. Unya magsulot og sinina nga naay lingin-lingin. Pagtungang gabi bag-ong tuig pakagilkilo ng bulsa og sinsilyo. No, kagilkil ng bulsa ana. Na ano man ang rason nila, ang napta magasugo.
ang unsay rason mayon sila para kuno nga daghang blessing anang tuiga. Uwat, no? Pila na ka tuig na uwat ay igsuon kung nagtambod kag napta karon. Ayaw pa uwat kay ang espiritu sa napta espiritu ni Satanas. Dunay tugas Satanas sa naghimo diha. Dili na inspired by God, but only the Bible is inspired by God. But napta horoscope is inspired by Satan. Una, ngilngig kayo igsuon ng napta. Munang kung naa kay napta sa imong balay, sunuga na, no? Ayaw gyud pagbaton og butang na sa imong balay nga ikasilagan sa Ginoo. Ayaw pagbaton og butang nga ikasilagan sa Ginoo makapahugaw sa imong pagkakristohanon. Kristohanon, get out sa mga butang nga makapahugaw. Mga Kristohanon, palayo sa mga butang nga kasalagan sa Ginoo. Ayaw nagbuhata nga naman ang Dios nagkupot sa kabulahanan ug katalagman. Ganahan kag kabulahanan, sunda ang Ginoo. Dili ko taganahag katalagman. Pero daghang dili ganahag katalagman, pero ilang kinabuhi nagpadayon og pagsunod sa mga diwata, halad-halad, patuo-tuo, gisunod nila tigusulta espiritu, barangan, mga padaot-daot gituuhan nila. That's why katalagman naabot nila og sa ilang pamilya. Dili pa ulahing tanan. Now is the time nga mosiparita. Amen. Dinhi lang takutob. God bless. Kung bago pa ka, subscribe and click the notification bell para next video ma-update ka sa uban pang mga video. God bless. Glory to God.